Rapolo Dakbayan 4, Laglag para 7, ikalima nga, batol karong gabi una. Yan ang asa! Yabi siya na sa Sultos Lubuwa, ni Bosiko sa nadiritan karon sa ni-appear sa Laglag para 7 tournament, no? Sa tanan, DJ ECQ, sa mga amigo na mga K1s, nadiritan karon, Krabi, ni Shoki, ni shoutouts. Sakong, wala! Gikan pa si Bunga! Make some noise for EJC! Mangulit ka unya, bahalag mga hapla, tanang mga santos mo agi pagkaya. Class music, si Bunga represent, busog mo, tagakayakap, unya ng mayan siya. Sakong tuo! Mandawi! Ug Maasin Leyte! Make some noise for UX! Tubag nga dala na ko sa panahon nga kung makakuyog pa sa layag na upadulong makuloban ang makatukod. Pride sa Nox na Jonas Manidemi ni IGK Cristiano Younger ano tula siyempre sa lapis de blanco. Yan siya lang di Yumer sa Lutula, no? Check na ninyo. Mga kwentos, tawag si EGC, pili niya ako na UX. 5 judges, tournament, sirkuito sa orasyon, may natatanan ba? Round 1, UX. Yo! Panugdong o paghapon. Nagilantan daw lagi. Kiro kayong buwang. High blood siguro, motoo pa me. Laglag na sad, nakausab sa paghunat pa kay Igua. Nasa tirador pa brad, ipapuwak ng pambato sa sibunga. Game? Giro kay tanan. Gatuog magsilbi ng kalikon. Panormal-normal aron ingnon. Porket half day ra mo to karang Down syndrome. Wala ang kontra. Dali ra kay sumugon. Makita sa formal lami kay kang sunugon. Ali atong tuhugon unya di napatuyokon. Bati murag kulurom ka na di ka bati unog kagutom. Lami kay kang tuhugon sa tunga. Itakilin o gapit, ihikot sa kapait, taman mo tupong sa suga niya, i-Beyblade o kalit. Kaysa tuwa nilang Lawrence, nag-reference pag Microsoft, ano siya. Feeling gahi kada battle, maong patay ka karon. Ubas makita nga mo Excel ang Word na koron. Maigo kas PowerPoint maong dalin sa buton, nga bisag mo ayo ka mo Microsoft pa kadong. Bisag mo ayo ka mo Microsoft pa kadong. Really? Excel, Word, PowerPoint. Gidor-tudor pa og pugos sa paghatod. Oy ka nice. Nakalimot siya Outlook nga iyang Windows wala organize. Kay student ka pabilib ra ang performance pero ang importance wala notice. Maong sulit na koreksyonan ka sa professional na sa office. Microsoft, Office, professional. Yate, ana mag-reference. Tinang supon ra gani, hagdo na nag-battle si Jibos nako. Leo tata, piyansa pag suwat-suwat na mo. Kaya himos kalibutan, dapat o Ginoo pa sa nginlan. Iasa ng kahimsog o katimbang ko ang liog na kalimtan. Ang bugirong kang bugikoy. Murag kinsang grabe o gagi. Sumagi pang hambog ni mo. Invited ka sa event o niyang poster whole body. Pagit ko na mo. Bitaw. Ay, gara-gara. Agtaya sa buang. Awa na ko na. Oh, klaro na. Tamang tuhod. Kanang imo nga palagdagan, abig lisura pangandaman, pis igo na masamaran. Ingo na bisag
imong ngipon hingo panadaan. Nitubo ka sa tanong niya mahibong kamakakan kaning o malaglagan humang ganin taga Cebu nga mapakpakan. Hagwan, GC! Turan game! Siya si Yo-Yo X! Ato wala siya papakan. Ang rapper nga kaduha giyatakang ban. Sa kana nga fitra ka nabalaan. Iya kang gitamak-tamakan imuhang linya gikatawan kay all 3 rounds the wordplay ban. Pero wa Japon ka masakyan. Di, kaysa duwa nila ni ban. Mao'y estilong iyang gamit. Kasigig fan. Unsa na? Sa wordplay ka naka-budget. Pwede mong kontra, si Earl ka van. Ikatulo na ni nga hagit, nagmistulang ban. Naniapil na pud sa turla para itaga ka o balik. Isa naglagbara 5 and 6, iya kang na-morder, alanganin niya ang na-offers, imong corner, pagka-loser, walay hangin. Mong it's over, walay challenge, murag order at pagkain. Natungan ka, duha ka ban, maong na-burger ka lang sa akin. Yeah! Gibalibag pa shooting mista. Gibali-bali katulog. Gidis niyang mista bunok. Resulta siya mo'y natukob. Ang tulos ni mista sa imong puwerta o nilusot, imuhang tai tibugol kay iyahakang gilubot. Og nakapiyong. Kay bayot si Mr. Lefty. Wow! Ngano di ay bayot si Mista? Ngano di ay bayot si Mista? At least aminado siya, Brad. Ninyong duha, ikaw ang straight. Anong ikaw may nituwad? O, na-choke pa all 3 rounds. Kay imo siyang gitsupa. Ang baliktaran halata nga pirmin si Mista ang gidayo kay tamis iyang duga. Ganon ba yun? Pero akong punto, all 3 rounds kang nag-gay angle. Wordplay sa lefty. Oh, motherfucker, not nice. Imuhang rounds na tuyok sa left, numurag counterclockwise. Ang walhon kay, wala mo tuo. Nakatul sa ulo. Wa ba ni mo mag-gets by? Wala mo tuo. Katul sa ulo. Kay puro raman na alive. Panganiban, gihimong van. Pero may suit imong kargada. Ang Ivar kay, gihimong bar. Pero wag kagat sa masa. Ang Lawrence kay nalaw-law. Pagay rapod sa iyang linyahan. Kay Mista kay nagsiging left. Pero ikaw may nabiyaan. Maunay style sa pabida. Puro swak mga tira. Wala kay mapakitang angle. Maong flat mga linya. Maunang GG na kadong. Kani bitch di ka bangon. Imong i-wordplay akong pangalan. O magsisi na karon. Kung ikay mo boses. Puro repeating na ang sound ka binugo, bes. Di bang buringan na ang crowd, grabe ka tulong, yes. Pero nasakto na po taong sa duwang Yo-Yo X, magbalik-balik na ang round. Patay. Pero di ka kabaw. Go! Mara Yo-Yo, bes. Ato siguro ako maibog. Murag Yo-Yo ni. Kaya dito sa maihikog. Uy, kumpara bang ban. Grabe kong mamani, obra. Di ka pahimong ban. Uy, bachelor ka. Kapag tao ng ban ka. Ang ko na pumista. Yata. Grabe ko maka rapper ka. So, kas mista po no, ka ikaw naman ang runner-up. Atong ikaduang batil ni Mustaga kay. Nya naa kay katandim. Ang venue kabukid, di atay muramog nagcamping. Bahala ko'y punchline nga nilanding, basarap batil dalabanding. Kada rounds mo mabalin-balhin para lang di makitang mga kanding. Tara, check nyo. Siya chibos. Pasinitira na sa dani. Nya ikumpara kong demi ka mag-focus. Kaysa sa music, battle, nakapolog, nakamotos. So daw, music niya mo battle, mo ba definitions nagkahinay, di mi ka-relate anang plastikay kung successful to sa music, kami ang unang nga nalipay. Kay, bahay trabaho, o bahay sa hilig,
Basig mang reklamo kay Flex na sad. Di ba success nga angle may na maklaro EGC ma-reach pa brad. Da kung sagpa sa estudyante hindi pa eskwela pa siyang nanay. Kinilam yan ako estudyante hindi pa eskwela nagiatay. Kay engineer mechanical. Sige atong i-test ni Define. Kung i-flex sa animal, wa pa ni mo nakita ang behind. Layo pa ka sa realidad, on real life mga design. Padung pa ka mag-on the job, kami nakatry na og resign. Ayaw, resign eh, mag-waor, resign ka Pero flex, to ba yun? Pero pasalamat kang gataya ka. Kaya giandaman na kagsakto. Pero tan-awon ko direct ng say, di ba makaamunggo? Ay hilig pa mag-chick sa batel. Sipat! Kuha pa na yung panit imong pusil! Bilat! May kinakawaya pa ka! Naman daw kayo luso nga mo na pambata! Saan ba ka gimingaw? Taw-taw doon mo nagkita na! Kita na niya! Kaya kabuang nga ng atay. Muna pinakalisod. Ako pa niyo mamuli kasi bunga. Dito sugoon na kagapa. Himuon ka labisa, sukad na uso ang kaka. Pero ang liog, yes buwang, layo pang kalagalag, amigo. Pero ang liog doon ay nangit-ngit mong makagool lang imo. September pataron, wa ko magdahon nga nung duol-duol sa biko. Kay doon ay liog galukot. Murag gilata nga tugi. Dakong taway buot porque ti halata nga dusi. Oh. Suko, ano po gala? Ay kasuko, tinuod man. Maong hawa, maong hapa na landaan. Human kining bukon sa likod. Taod-taod na rin ambulansyang musipot. Human bukon sa likod, di murag alkansya sa likod. Alkansya gatay. Before pat yun, hampingan. Dalang alkansya ni mo sakto. Murag kidnap nga po ransom. Kaya ang target doon ay value. Savings, target. Human ka. Human sa pag-extract, buak na sad ka, amigo. Human brad baka mismo. Pero numdumi ka ng imong pag-alaglag, maitiguma. Mura to. Bro! Hinamay pang Mista Bunok. Nasubraan man ay kapiling. Kung puto bra, runner up, ikaw waka na kasud sa screening. Yawa ni buwa mo. Wala may kita. Di namin magkita sa ako Tinuod na. Tinuod na. Sige maguniglaag bisan asa. Pareha gabiin nilaag ni nakik-meet up sa imong asawa. Dere! Gikan pa niyog Southern Leyte. Pero ni Balhin og Cebu. Kay lagi nakaburos. Saktong imong repen kay maasin, kay himarat kay kabos. Kaning taga Leyte, di matubos kung maigo ni. Sa kung unos, Southern Leyte og South Cebu. Sige mag-abot as ubos, rambog Yo! Sa una, proud taga maasin. Pero ang mga taga dito mo anang di mi friend, di feeling rap god ni siya dito. Ang Leyte, ihimong Bethlehem. Unya karon na Asmandawi. Doon ni Leo, doon sa mga gigs events, repen maasin ug mandawi ning feeling Eminem. Kaya lagi maayo daw mga rap. Unya hawd pa mo English, kaya sa Leyte umalis, pero muramag na pingis, wa kay angay ma Eminem, imo ang tingog kay nipis. Eminem? Nipis, pinantingog kayo, ex! Law ay kay paminawon. Murag ang tigulang na naa sa radyong manunggan na mo ini kahapon. Tata, ako nakuha ko ng imong pagbabayi. Ayaw, basta mo ko no. Manyak! Yo! Basig TV na UX. Akong advice na ka pa-check up. Nya kung na-advertisement ang Solmux, ayaw lagi skip ads. Imong kanta nga toxic.
Bagay na pud nimo, maunay nakapait kay kung ikaw na mo tabi, mura kaog na ay sakit. Oh, tabi, sakit, toxic. Wordplay. Naputol. Pero anyway, kulab to nila ni katong kanta ha? Kulab to nila ni Oni Demi para daw manghasi. Namiba kong kulab ni Demdem. Gapaalsa raman kagagi. Gihimo ni mo siyang sugar mommy gigamit ra para sa money o Eminem. Mami Oni, siya imong masarap na mami. Oh, si Mami Oni, iyang mother. Si Daddy Yumer, iyang father. Ilang pamilya, pangalan Nox. Mga rapper, naging pang-ulcer. Ano siya? Mami Oni, himo tagkanta kitang tulo ni Daddy Yumer. Sige anak, maghimo niya ta, kay ikaw among dudong rapper. Oni Deme, mauni mong dudong rapper nga Slim Shady. Naku, di na'y katarog. Kung na may Slim dire, kanara imong tsansang mo daog. Gikan paglete imong bara, sa akong sidit katabok, pero basin daw na late. Wala may niabot. So Mr. Late represent, dili na ka makapasikat, sige nag-champion na ka sa flip prime. Pero dili pa ka pang flip top, o parehas tagikan south. Pero ang match up kay nasipya, kay champion po ni Tagakay, maong mas nindot kung ma-bring up. Champions Tagakay. Ang malingat tayo. Hoy, ako pa nang dumana. Champion ko sa Flip Prime. Champion ko sa Bisaya Rap Artist. Champion ko sa BSK. Huwag mo bang mga freestyle battle di resibo? Ano yung special pick up kung dyan, Leo? Ikaw, agi pa kagabrigana ka, buhanga ka. Mga na mga bugo gidinoon. Atay kay mga mga lips. Lips? Oh, Nip! Nip! Ano, mag-work diba? Tamis ba kayo? Pataka-taka na yun ang buwang. Para na ako, murag i-thirst. Ako nakasunod sa screening kay ang dating pang Miss Universe. Kaya ito na karon. Yo! Round 3 game? Round 3 game? Game. Ay, yata shit. Oops! Okay, kasi nagtuo ko rin buwang makalimot ha. AGC, kumusta? Sige atay, istang limuta. Tubig sa gamay. Tuusan ka! Dahil sa buwan na may limpak ng kausa. O kali apil sa screening, Brad. Para makaminus-minus sila. Shit! Yawa, ang round 3, nalimtan yan! Manikamutan ako rin mabukod! Yata, round 3, nalimtan! Basta kaya ata, happy na sila mo to, oo, mauna gini! Shit! Pistilang names makahilo! Hindi ko mo to, damburan eh. Damburan eh. Kaya ata eh, happy di ko nawagid. Oh, lipat na to. Ha? Mga mga lipat-lipat ka, mataas-taas to. Kadalin niya murag sukmag, pero kadalin niya murag basic. Diri pa nakikumbat. Murag ni dadag medics. Feeling sick pa marumag. Nagkasakit raga appendix ay hara ko hambugi brad kung nakaadto na ka sa Matrix. Brother! Feeling God pa ni grabe.
Apig kaliwat ano na aki. Ipa-check up na, oy, porkit pyramid di mong tae. Apig sa chok, patag buhay. Nakaminos ra ba orbad? Dinigadaw ko'y na kong labad. Bisag mag-multi-multi pa ni Brad kung kining baboy akong i-add. Tae, baboy, add, bars. Tae, baboy, add, bars. Grabe ang pagkatahe, appendix, medix, basic, tayang bars ay matrix. Bars, bitch. Oh. Kubaan na kang yataya ka kung ganun ani mahuman. Tama ni buntag oy, tama mo sakit imong tiyan. Bisag sa freestyle dili ka daw ko eh. Dako la na imong ilong. Lapad-lapad kag ilong, abi na ko imong sampot na lang. Kung sa barbecue pahong puro tambok tanan. Sa exercise, mura gasol. Pero kuwang sa compound kini reduce. Tungto walay masol. Unya magpa, lawm-lawm pa diri boss. Pero tan-aw na to, kung isa in town diri himos, puro tambok akong ipauntol-untol diri nga anggol, pero kining round mo hiyos. Time. Asa, DJC? Yawa, chow ang buwang. Likaon man gud ka sa akong nips. Maong na-chow ka sa akong bilog. Dinidamgo ka ni urong kay di ka makatingog. Round 3 game. Yeah. Siya si UX, ang rapper slash accountant ng Rapolo. Ang butler nga mo kwenta sa gipang entrance sa mga tao. Pero may syagit accountant ko. Mubura mo kumpara na ako. Gigamit ang iyang trabaho para mag-lockdown o gay tawo di tinuod. Oh, kaysa imong previous enemies nagpabilib ni pabida. Lagi init daw lagi ni kay ni bigring mapakita. Sa kada speed good aning shit pirming i-flex iyang pera. Mata pobring feeling dato kay pulse rich mga tira. Ah! Tapos, rich mga tira. Kay alit. Yawa. Kay nga ano di ay tambay si Lawrence. Madiskarte man pud kay to. Dako patog kita nimo mahalinan siyag syabo. Si Ivar pabuhi sa parents. Natural estudyante pa siya. Pero piyansa na kay ka tong imong manager nga bayot. Suki to niya. Tode. Kay sobraan ka interested. Interested ka sa laing walay cash flow nga makit-an tong gituring nimong asset, mas dako nimong income. Ibasin day, o pa nagbunga ilang gitanom, kuwa pa na hinugtanan noong makaingog taga mura ra ka og fake accountant, dami mong alam. Kay mong gibuhat di correct, maong akong correctionan, mang dis ka gamit ang profession. Mang dis ka gamit ang profession, mura kag di professional. Di porket na-accept ka sa trabaho, acceptable tanang buhaton. Abig accountant, dili na ka accountable sa imong actions. Uy, okay ra magma-proud sa achievements. Kinaguha na nimo. Pero ikaw, sobra ra kahangin. Kung niduwa pa ka sa sprout, pakasab-an ti kang karding. One time na drive yung motor, gigamitag skills pang accounting. Kasamad iyang aping kay naong iyang gibanking. Pero sige, daog na ka. Di ka po'y napod baton. Klase buntag to gabi review thesis nagasagol. Napay sideline makatapol. Nagtagbara makaratol. Gasolve kong trigonometry. Well nangitag ika-anggol. Pero partida na kay na. Ngawa naganit ko ng andam. Pero ikaw pa'y napil di bay. Graduating na ko next year. Kapit na po sa finish line. Pero anad ni problem solving. Maong unsay feeling bay. Na-solve as engineering student. Ang kalabang ay X and Y. Patay. Rapolo, Dakbayan 4, Laglag para 7. EGC versus UX, yo, pagpaka sa baligbay. Okay, sulit. Judges decision, 4-1 para ni EGC. UX. Tingnan ka po.
shout out sa mga kasmate na okay. Namaya din sila. Shout out dahil sa akong mga kasmate, Kal Kababat, Makmakoy, Bretapia, Isdaan, Jimjan Nandipulya, si Birmurta, Erik Mulit, Kal Gabisay, Melmar Kabatayo, Bin Malabat, Angkulmar Photography, Dito TV, Bluntweed Clothing, Dontis Clothing, D Cyberspace of Hap and Pop. Liban, shout out pa. Dili ha to shout out. Ang iboto si GC pero kung wala lang tingali nag-freestyle sa UX, hindi ko lang freestyle sa UX. Tournament magod niya. Technique pa lang. Gamitin kisa sa freestyle. Round 1 o round 2, pwede mo kita ka UX. Gamay naglabaw. Pang F4-1 na niboto na UX. Kabutuhan po na UX. Ako lang iba nag-layout. So, GC, ang 3. Ako lang ibotang og tabla, 1 ug 2. Murag overall na lang ako. Yes. Yo, really ay. Dali na lang. Round 1. Ako dihatag ni GC. Kay COH murag painit pa siya. Round 2, ako gyapon dihatag ni GC. Kay na-choke si UX. Na-choke water Istanbul. Round 3, klaro may gibigay ni UX. Kailangan ni UX, kailangan siyang suwat. Dili doon nga ito yung suwat. Kaya si GC, overall performance. Kuhan, limpyo yung delivery. Smooth yung pag-deliver sa yung mga lines. So, all 3 rounds si GC. Sayang yung UX. Bupang. Escape Live Underground. Laging ang freestyle. Yo, what's just proud sa Dramatic. Buto na ako si EGC. Round 1, pwede ito kay EGC pero yung battles ni UX murag muktang tanan punchline ni EGC. So gihatag na ako ni UX ang round 1. Round 2 na may rebattles po si Kwan Good. Si parehas lang na rebattles kanina. Pero mas nitatak ang itong nips. But Kwan Good ka ng punchline counts. Mas labaw si EGC sa round 2. So round 2. Round 3 sayang kayo na freestyle lang po si UX pero nindot unta po tournament mangod which is dapat manganda mo dapat nakalimutan lang gito. So 1 UX, 2 and 3 UGC. Mas nariyan naman siguro nila tanan. Ako rin sa libutan ni USK. 1, nindot niya mga freestyle. Nindot niya mga ribat. 2, nindot niya mga ribat. Nag-freestyle rin siya sa round 3. Ikaw na maayo ni GC ang round 3. Pero bias niya akong 2-1 para kayo.